Hello guys, madungad lang pang tanan sa kurang adlaw guys. Danas liksi mag eskwela na. Diyan man na ko prepare og pamahaw man po dungag. Para jang iprituhan og itlog jang gitimplahan gatas to nagkaan pas lamisa. Diyan nagprepare ko og bawo ni diyan. Ang gibatangan og apple og orange diyan. Dapat dara guys da. Ang gingana, ang gisid sa bawnanan sa manin kamang orange ug apple na guys. Ag apple ang gipakpakan dahil jagana kay di man jaganahan og naipanit. Unja ka ni biskuit mo ni jang gipili. Si Jamay ang gipapili kay arong way samok. Palitan pa rin na jang Yakult. Oh? Sayang, gasolina diha na pundo. At orang kuan, sarang saplan. Dagan isip soda alon. Di, Di ang yang kon ba dire? one bar lagi. One bar lang. Ya, suyop pa ka po. Pila day mong nabutang nga krudo? Tinta. Ang kuyawa. Nang nagpulbil ko dulu. Oh, nice dude. Sudli laman dyan. Gasan. Ano? Terus magasan. Gasolina na. Magigilig di putang. Kay ele sudat ke. Sarap kustos lang. Wait, ini dorlong? Kung isa ako sa rice ng bay. Kay di ka kagawas diag buhi. Dali diha. Lo, yang along mo pitag ijas buteng mo pitigsa ka. Buka man. Dabong na kay nabuak. Basin deg na unod. Kam na jaw school lang, jaw na. Eskwela tos ila. Mga pagida po. Jaw. Akong mina. Ginang gamay. Kana may sakto. Ang daw kanina guwa. Kana may sakto. Kuskuson bitaw. Tagod ng tagladya ni Ansa na nga apil man na imong daga. Kamot. Dat. Wala kagabi, wala ka atos ibabaw. Dato ko ni kinagdusan to likod no. Kita bidid ko mis dudsan. Dato dudan dang hero mo dato ko likod. Madyo pa ko gabi kay grabing beutana na ha. Magsabasa lang paminaw to pag muon na ba mi. Ganda ra ko likod. Ana jaw jay no kuskus Mong lugi ay ni ba? Di ilang lubi. Oh, na pas-pas pagka bata ba na tuos pag nga na pas-pas mo. Yung kaput doon. Nga na naman mo itanduay. Why? Iski kagawad hatag ni Junil. Oh. Mia oy. Makunik na yung imo. Gana to kay Juan rato ko na ngas bluetooth.
Sama di nahabhabon tanawon ra ninyo. Kao na mo. Nagkadalata na. Mga matay. Okay guys, suma namin naglamaw. Ihatid sa dolor. Maghatid sa lamaw, di ko pasalig mo drive dito kay Agyanan. Tagtaad. Nangipo pagtaong. Mga jo kog kuan inoy-noy kanang naay alugbati. Nay, mga jo ko ha. Kay lami ni lawo yun. Ngani una ako pagkakuha guys. Bahala nagtig-ija dani basta kana nanghid ko. Diya man na po ko nakuhang leksi. Nanahig kong nanay ari mis babaw kay. Magdengag na pud mig saging parisan og ginamos. Kung maglamaw parisagin up. Kung maglamaw saging na pud. Ngani kalami daring may mga gdaba. Di ta mabuntas. Uy, gahi naman ka. Naan na ba ka? Dami ka. Juwa pan siguro ni pangwa eh. Kay arandaghan na magdahon. Kaan ba mo alugbati guys na may uban nga di mo kaag ukra jadi pud mo kaag alugbati kay dangeg kuno kalami ra dani mo nilamis uy mo nilami sa kuan guys sinabaw aray umigas naman ko Dung agbig saging. Ako igo na mong kaon. Dubdub. Kurot ni ilang lugbati ron. Wa na may lugbatis bay. Auto man. Awa na jud ni buhi. Oh, si Gino ra ko no. Ikaw lagi. Ang Gino ra, unsa pa nang ijang taong ragi ingon. Kita mo ko kawatan jud ra ako makanga. Tuay dake kaju. Di mo na kabuto. Lami, So apila ng kakwag. lami no ning tekeg. Mamatay na. Di Di uy udlot man. Patay sa ija. ning alugbati. Magkuha day ka. Ugda na sunod adlaw na mga Sunod adlaw wa na. butang itlog. Tiaw. Kani? Pun ana na noy. Gino maghatid na abot. Tara kang nakuha guys, arang lamia. Salamat sa tag-ija. Ta, tuwad-tuwad. Agad damage sa property manak. Noy. Kana may lamit na to nga. Gilaga manday ni. Hamay hinog. Akato mo'y lamit noy. Kari marang guwa nga diri. Bugtok, magkapod na. Ay! Patay. Tiya. Kawatag saging, Jed.
Bugtok di. Adi. Saya nga saging no. Sana ginatubon. Waring gamay. Oh, Ay saray mo ipangato. wa may gingag isa ra. Ato ba kun pangamay? Kuha laman ang gingan. Sayang manggod. Mansag jersey. Bugtok. Bugtok? Di uy? Alang siya nagsaging ah. Tamis na ni kay hinog yelo na. Hurot ra magkuam. Kit-kit. Ha? Dia. Hindi ginamos noy. Saan? Kahinay man. Tatanda ko ng bayaran sa dito. Ipa mo niya. Arang lagi na pa, kunjus sa mukha mo ha. Ibabaw mga gilaan sila. Ah, dito yung. Kaon na ginawa lagi. Dito, di oy dito to yung suhay. Ginatugang mga barkadang bayot ba? Ito kuno stoyong siya. Pag kuliris na tinga ko, amin kasi ka bang nahuto na. Mapang kuno na. Manitungog na isa. Nami nung tungoy-tungog. Tuba to pre. Ni gamay naman ni sa kakaldero man eh. Kaon mo ding. Ano na mga jopo ko mama. Pre. Bang nang ka. Hello guys, nauli na ko gikas ibabaw anja. Pag uli na hanggi daag katong alugbating hanggi pangkuha. Mauban ko ma, please. Di lagi pwede. Kay hapon na mga nailamok dito. Mag-upload na po ko dito. Inja na high blood ko sa just buntag pa na high blood ako kay agang motor hapit pa disgrasya kay nagpatubil ko nagpagasolina ko. Nagpagasolina ko ganiha guys pag man nagato ni Lexi. Nagkamali man ang tagagasolinahan og butang ag gibutang nila kay krudo man. Inja balik sitinta na ra ba nasud naipon sa daan nga gasolina sa tangkis ang motor. Grabe dinahang panungo imbis kay di dapat panunghon pero makapanungo ka kay makaguba tong krudo sa kaan motor. Hapit si badisgrasya grabe din ang punguta. Managuba imong motor. Wa oy hindi mo to ilang gihubsan nila tanan. Hindi gihugasan na pud ugan ang naay gasolina. Naka-assignment be? Isapot jud ko jud ganang buntag pa alas 8 pa to. Grabe jud sapot ta kapungot jud. Hoy, nansa naman imong sanggalat? Hapit jud ba disgrasya jud. Hoy. Njama rin yung glagas kay mag-edit na ko. Grabe gang naong naarang ito man na sige glagla kay naglamaw mi ganiyan diyan nagdengag na pagsaging wa paniluto na uli pa ko ning uli ko kay wa pa maluto ang gihatod agalugbati. Inja atangin na pud amo ang next vlog ugma guys. Salamat sa pagtan-aw. God bless na tang tanan. Bye. Bye.